May adlaw sa itong mga followers ug sulod nga supporters di ano. Naalang tayo gamay sigutan ani about ani nag-comment ka ana pa siya. Pataka ram kag istorya kay kanang naida o reject na parehas baday nagpresyo sa good utok bulinaw. Idol no nagkatawa lang ko sa imong comment no idol no nganingon pag utok bulinaw. Astro lang idol no wala lang kakabalo kung unsay pasabot atong video. Sa tinud lang idol no wala jud ko nis ko tog doubt atong video idol no. Ako lang gingon ato idol nga once ang makasulong kag area unya same price ang imuhang diga unya mao puy presyo nga gihatag sa imo. Ang ako ang giingon ato idol og masipyat ka og harvest, masipyat manggaling ka makakuha ka og deform, masipyat manggaling ka makakuha kag scarring, masipyat manggaling ka makakuha ka og tamasok nga uga kana idol ug once magsabot mo sa tagiya kay naman puy tagiya pod nga di pod mosugot og usbon pang presyo. So kadto nga presyo idol gidiga sa imo ikaw nasipyat ka og harvest so mapugos ka og bayad sa inadto. Kaduha pod idol no kanang mosulong kag area nga all in ang labanan nya makakuha ka ginana idol ba kanang process gud nga pormahan kay kanang price idol mo ginay mahal nya ang process mo punay brato. So kanang process idol sama sa deform katuingon ako si mo nga medyo bagbag gamay tapos scarring unya all in may labanan idol so kuhaan nimo ginadto nga presyo tapos pag abot nimo planta idol piti jud ka. So mo na diha ingon idol no nga kami mamalitay ug kami mga harvester mga idol managana jud mi idol tan-an mo nga dili na gid siya pwede dalon dili gid mo dalon pero di gid to malikayan idol masipyat ta mo gito ingon idol nga mabuta jud ta kay kanang 70 nga presyo sa planta idol unya makakuha ka ato ginadto nga presyo taas pa sa 70 kay nasipyat lagi ka mo jud kay mahimo kay mo may kasabutan yun sa tagiya. So kato ingon po nimo idol ganina nga ingon ka daot reject yun na automatic idol reject yun na si idol wala po buang-buang po ng tagiya idol ipadala na si imuhang reject idol nga pabayaran po si imuha ug kinsa mo po mamalitay mo palit og reject amawa gid mo plan si idol plan siya gus makadagan idol ug tama ba na imong pag-comment dire man idol no. Salamat, God bless us all.